Gikumpirma ni City Tourism Arts and Culture Council Incorporated Chairperson Ma'am Alma Uy nga mokabat sa 5 million pesos ang pundo nga gigahin alang sa mga aktibidad sa ika-23 Musikahan sa Tagum 2026 nga nagsugod niadtong Enero 28 alang sa Barangay Musikahan Elimination Round o mga outreach program nga gigatakdag matapos Pebrero 21, 2026. Gipamahayag kini ni Alma Uy atol sa gipahigayong press conference kabahin sa Musikahan sa Tagum o pagpangandam sa ika-28 araw ng Tagum nga gipahigayon sa Mayor's Conference Room niadtong Pebrero 13 sa buntag. Pasabot atol sa panagtigom ang naglaing-laing aktibidad o kalingawan sa Musikahan sa Tagum Festival nga naghatag og dugang kahimsog sa ekonomiya sa syudad. Pinaagi sa pagbalik-on sa turismo, gihatagan usab og tubag sa chairperson ang mga pangutana kung kumusta ang kahimtang sa Tagum City kabahin sa tourism. Matud niya nga mas niangat ang turismo sa Dakbayan. Kung diin, usa sa nagpamatuod ini ang daghang mga negosyante nga misulod sa Dakbayan aron magtukod og mga hotel. Giklaro usab atol sa conference nga lakip sa gianay sa City Tourism ang seguridad sa publiko atol sa mga aktibidad. Pinaagi sa kolaborasyon sa kapulisan, TMU o CDRRMO. Gikataktang ipahigayon ang grand opening sa Symphonic and Harmonic Orchestra sa Tagum City Hall Square, JV Ayala Avenue, Apocon, Tagum City sa umaabot nga Pebrero 16 alas 5:30 ang takna sa hapon. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Larsanyol, XFM News.